Opisyal nang gibuksan adlaw Miyerkules, Hulyo 30 ang pinakaunang artificial intelligence kon AI laboratory sa tibuok nasud alang sa pampublikong tunghaan nga nahimutang sa Dansulion National High School, Barangay Dansulion ning syudad. Ang maong inisyatibo kabahin sa Relevant Industry Skills for Employment kon RISE program nga nagtumong sa pagpaligon sa teknolohikal nga kahibalo ug maayong edukasyon sa kabatan-unan. Ang AI Laboratory proyekto sa kagamahanang lokal ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy, pinaagi sa local school board sa paningkamot usab sa LSB Executive Director Dr. Alicia Anghay. Di naduna kini 51 ka mga computers ug usa ka LED TV alang sa pagtuon sa mga estudyante. Naghatag kini og kahigayunan sa mga regular students ug bisan pa sa mga ALSA learners nga makakat-on sa AI connected skills. Ang maong lab magamit sa data annotation, coding o digital transformation. Ang 3D creation kon crafting realistic models for immersive digital experiences nga magtudlo sa paghimo og realistic model of virtual experience. Lakip usab nga matun-an ang drone assembly, technical knowledge sa paghimo og drone. Drone na flight simulation nga magtugot sa mga estudyante sa pagbansay sa pagpalupad sa drone ubos sa susama sa real o virtual simulation. Kini nga proyekto inabagan usab sa Department of Education, Skunkworks, Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry ug Technical Education and Skills Development Authority. Mitambong sa maong kalihukan ang mga sakop sa 21st City Council, nahilaran IP o mga department heads sa City Hall. Kini nga proyekto nagpakita sa dakong panlantaw ni Mayor Clarex nga usa ang teknolohiya nga mahimong yawi sa kalampusan sa tanang kabataan bisan pa sa ilang kahimtang sa kinabuhi. Ang maong laboratory dili lamang usa ka lawak apan usa ka pultahan sa oportunidad ug kini ang pinakaunang AI laboratory sa tanang pampublikong tunghaan sa tibuok nasod. Ang katumanan sa AI laboratory nahimong nagmalampuson tungod sa dakong panlantaw ni Mayor Clarex sa edukasyon dinhi sa syudad. Ang AI laboratory mahimong magamit sa pag-annotate og data, 3D creation, drone assembling og drone simulation. Kauban sa kamera, Roel Felicitas, kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Updates.